Nasayod ka ba nga ang saging maayo nga pagkaon para nga kita makatulog? Ang saging adunay tryptophan o carbohydrates nga makatabang sa pagmugna or pagproduce o gitawag nga serotonin. Ang serotonin, unsa man na siya ma'am? Ang serotonin, mao na siya ang makaparelax sa atua. So, kung adunay saging na atong kaunon, aduna na siya tryptophan o carbohydrates nga makatabang again sa pag-produce og serotonin nga mao'y makatabang nato nga makatulog ta. Unya makunhuran pagyud, mabawasan ang ato ang ginabati nga stress. So kaon og saging.